Muwalo ka buwan sukad miigo si Bagyong Odette, maaninaw gihapon ang epekto niini sa pipila ka mga dapit sa bahin sa Eastern Visayas, sama sa lungsod sa Padre Burgos sa Southern Leyte, kundiin may mga residente pang nanghinaot nga mahatagan og dugang ayuda. May report ni Nico Sereno. Sa may pinagkakasihan diri sa Bagyong Odette. Dinhi sa parte sa GK Village, sakop sa barangay Tangkaan, lungsod sa Padre Burgos, maaninaw gihapon hangtod karon ang epekto ni Typhoon Odette nga miigo ni adtong Disyembre. May uban nga wala pa gihapon na atupan og napahimutang gumikan sa kalisod sa kinabuhi. Si Cherish Batalon, gamayng parte ra sa ilang balay ang naatupan. Wa pa ikasarang aron makumpleto kini. Na okay na laman. Kay kuan man, isig paningkamot na laman. Medyo kay og ang sige kagunahunas ng nahingtabo medyo di ka maka-move on. Pero lisod si og natural lang uwan kay hindi mabasa din hiray nga anak kusina pero og maghangin-hangin kay kuan naman na si Jazz. Mga busloton ba nga si trapal ang ilaw, mabasa gajud. Samtang si Reggie gamit ang napunit nga mga GI sheets nga gilupad sa bagyo, giporma kini isip temporary nga istruktura aron duna sila'y kapasilungan sa iyang pamilya. Gigamitan kini og trapal aron dili masudlan sa tubig kun mag-uwan. Nang hinaot siya nga may dugang tabang sila nga madawat. Sir, murag ang sir wa pa ko maka-improve sa among panamuyo na mo sir nga ang hinaot unta nga madugang gyapon ang among kuan ba sa og nay mga hinabang nga moabot nga ayuda amo nga maka tukod lang may nga balay nga sakto jud among pagpamumuyo sa akong mga bata sa akong mga pamilya sir. Pasabot sa konsihal sa barangay, dunay nadawat nga ayuda gikan sa gobyerno ang mga mulupyo. Adunay mga nataro nga Pinoy-anan apan may uban sab nga naglisod pa sa pagkakaron. Usa ang ilang dapit sa labing gikuso-kuso sa bagyo. Nay na, sir. Sila bangon. Kay magpasagad ko sa ayuda ang uban, gusto man lagi sila muhimo lang ng kagalingon. Mao to na naginayan na po sila. Uban nagkuwat pod. Ug naapay ihatag na kajuhan. Hinunbisan kun 8 ka buwan na sukad ang hitabo, may ginagmay nga mga hinabang paghihapon ang nag-abot-abot. Sama nining bus o bunbon nga nadawat sa ubang mga residente aron makatabang sa ilang construction. Nagpasalamat sila sa usa ka grupo nga mihatag niini kay wa gihapon sila nakalimtan. Okay na. Lahi na sa bag-o pagadud nga wa ta ka balong-balong nga karon pong bag-o na po kuan sa habitat. Na sugdan nag-deliver ang mga materyales na bunbon o graba. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.